Alright. Dayon ta sa atong 1/2 sa ato ang part 1. Naka-exciting na ning study. Last time, kung atong hinumduman, nagstorya ta kabahin kang Abraham o kang Moses nga naay nagkapariha sa ilaha. Kato ganing pattern nga gibuhat sa Ginoo, ang pattern nga iyang gibuhat kang Abraham, nga iyang gitest si Abraham sa iyang faith, ug ang pattern pod ni Moses nga niingon si Moses sa Exodus 20:20, God has come in this way to test you. Atong balikan, tan-aw nato unsa jud ang gisulti ni Moses sa mga katawhan. Sa Exodus chapter 20 verse 20, niingon si Moses, first, don't be afraid. Kana nga fear nga gipakita dinha mo nang physical nga fear nga don't be afraid. Kay sa whole passage redundant kaayo ang word nga fear. Ikaduha siya nagamit. Ang ikaduha niingon si Moses, for God has come in this way to test you, and so that your fear of Him will keep you from sinning. Di ba duha ka buok fear? Katong ikaduha nga fear sa Hebrew term ato gitawag nga yerato, ang pasabot ana is in awe and in reverence dinha sa Ginoo. It means kung naa kay reverence dinha sa Ginoo, in awe ka, pasabot ana, nagsalig ka sa tanan nga posible niya mabuhat. Ang nahitabo man gud karon, gatry ta to be good by following these laws. Pero notice unsay nahitabo kang Abraham, that Abraham was regarded as God's friend because of his faith. Kung tanaw nato sa Genesis chapter 15 verse 6, God counted Abraham as righteous because of his faith, not by his performance sa iyang pagdala sa iyang anak dito sa Mount Moriah. Kung imong tan-awon, wala pay balaod atong panahona. Pero nay mangutana, ning sunod man lagi si Abraham sa sugo sa Ginoo nga dad-o ni anak ngadto sa Mount Moriah. Unya ang law dili nato sundon? Good question. Pero tan-aw nato, the law is not an instruction but an information of who God is. Ang instruction ingon ani, si Noah gi-instruksyonan in details unsay buhaton para maluwas sila ug iyang pamilya. And by faith nabuhat ni, and by faith na kumpleto ni Noah, dili pinaagi sa iyahang performance. Kay iya ra man gisunod, pwede ra gud dili mo sunod si Noah ato, pero naguna ang faith ni Noah. To be saved, you have to be obedient, not by the law but by faith. Sa kang Abraham pod, he was regarded as righteous because of his faith. Pwede ra gud dili niya dad-on iyang anak sa bukid. Again, ang instruction ug ang information is different. Ang pinaka-instruction nga gihatag ni Moses sa iyang mga katawhan was to show reverence and awe sa Ginoo, to keep them from sinning. Kay kung naa na kay reverence and awe dinha sa Ginoo, mo follow dayon dinha ang knowledge sa iyang gugma. Ug ang spirito sa Ginoo produces love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. And there is no law against these things. Makita na nato sa Galatians chapter 5 verse 22. Kay kung mailhan nato ang gugma sa Ginoo, kay kung naatay knowledge sa gugma sa Ginoo, di na nato kinahanglan ang balaod. Pero unsay nahitabo kung gikan kang Moses, nagpakita dayon ang iyang mga katawhan og reverence and awe dinha sa Ginoo. Ingon ani ra unta kanipis ang Bible karon. Mo na hangtod karon kita unta nga way labot ana, gasigi tag sunod ana. Kay tungod nahimo na natong tradisyon. Kay mao may ilang gibuhat sa una. Pero ang pangutana, anong naapil man ko ana? Yes, sa tinuod wa tay apil aning 10 commandments. Kaning 613 laws. Kay nganuman, it was only given to the Israelites. Ang pangutana, Israelite ba ka? Usa sa mga hadlok ng mga panghitabo sa una sa mga Israelites sa ilang pagsunod sa 10 commandments ug ang 613 laws, daghang nangamatay. Kay tungod dili nila mabuhat, ga-require gyud nga patyon. Nay uban nga dili ga-honor sa ilang mother and father, patay sila. Kay mao nay sub-law. Kung masunod man nila ang 10 commandments, ang usa pod, kung mo-offer sila something para ma-made right sila with God, kinahanglan magpatay sila og hayop. Kinahanglan na ay remission of blood. Ug ilan ning ginabuhat year after year. Ang pangutana, nganong kinahanglan man jud nga naay dugo nga moula? Kay sa dugo dinha galatay ang kinabuhi. Blood represents life. So nganong gitawag man siya og ministry of death? Kay tungod wala nasabtan sa mga Israelite ang buot ipasabot ni Moses to fear God, to be in awe of God, to give reverence to God. Kay kung naa na kay reverence og awe dinha sa Ginoo, nagpakita na ka og faith. Pero ning choose sila nga ilang i-perform ang standard sa Ginoo. Unya sa ilang pag-perform, it led to death. Kay kung dili nimo mabuhat, patyon ka sa community. Or to be made right with God, kinahanglan na ay mamatay nga hayop. Daghan kamatayon nga
mahitabo. Ug kung atong tan-awon sa 2 Corinthians 3:7, the old way with laws etched in stone, it led to death. Ug sa Galatians chapter 3:10 to 11, but those who depend on the law to make them right with God is under his curse. Maunang gitawag ning law ang 10 commandments or ang 613 laws a ministry of death. I hope natin nasabtan ani atong unang point nga ang 10 commandments is the ministry of death. Atong isunod sa sunod nato nga kita ang second topic nga why is Jesus far more greater than Moses? Kay nganong mas greater ang dugo ni Kristo ikumpara sa dugo sa mga hayop? Ug nganong pinaagi man jud sa dugo para na ay kaluwasan ang mga katawhan? At tangi manghigala, kita-kita ta sa sunod.